Buanga lagi gabi, mga kaguryo. Dito ko sa among silingan ba. Nag-inom mi dito, nag-inom. Ya, sa sige mig-inom, nagsige po mig-istorya og mga hadlok-hadlok. Sus, tigin akong yawa niya, muuli pa ba ako, distansya ba sa mua. Mga unom siguro kabalay sugod sa mua bitaw. Istorya og mga hadlok-hadlok, kanang mga white lady, mga balbal, ungo. Ya, kabaw ba ka namo mga kaguryo nga talawan kay ko hadlok kay ko anak. Pirti na nimbaot gyud akong balhibo gyud. Mga alas kuan na to, mga kaguryo, mga alas 10 na to sa gabi eh. Pirti na ko hadlok ka, nanimbaot akong balhibo, mga kaguryo. Kay naa may nihunghong sa ko ang likod. Wa jud ko kabalo. Sus, paita. Na, murag nanimbaot akong diri oh. Nanimbaot akong diri, nanimbaot. Tungod sa akong kahadlok kay nag-istorya lagi may mga hinadlok lagi. Naa may niya nagkalit sa akong luyo. Unsa man ka? Muuli ka o dili? Kay birahong ko ng buhok nimo, guroy-guroyon ta ka. Naam ni akong asawa sa likod, mga kaguryo. Biskot, giapas naman ay ko kay gabi na. Hanimil! Mao na, mga kaguryo, na mas hadlok pa ni atong asawa kaysa mga ungo no, sa mga white lady. Bida, sutoy kong dagan, mga kaguryo eh. Wa ko ilingi. Uli, diretso.